Okay guys, so karon na video kay bawa mo unsa ni? Mo ni gitawag og saangers. Saang spider shell. Yeah. Siyempre, kani siya pagkuha ni kay himo siyang kurkugon og ani. Medyo challenge tricky po ni siya. Yan na sa tayong mga gipampuak daan para ano lang. Kani so, lisod jud ni siya. Kung labi nag dili mamaog luto, kani siya. Mo ni ang saangers. Gahi kayo. So mo nang kinahanglan tagpuan. Gawas na gid. Di na nato kuanon kay naa man tay tri kinuan dadaan. Wow, suka so. Awang suka na mo. Naay kamatis, sili o sibuyas. Mo na siya magawas ana. Sa usa na. Sausaw gid mo siya nya. Pakanon og sili ba na. Dami gini siya kay chewy man gayo niya. Paslakan magbahaw. Way katagbawan nya. Kanya mo suka kay ako gang ibutangan og espada para. Yammers ka ba? Tangag sili gid ba? Di kabaylo ang kayang saang. Kaya karon nagkamahal sa ning saang, nagswinta naman ang putos tulo ra ka buok. Padayon ako kaon rin. Kaon sa mula. Basta mo na yung saang. Di gid halang na. Sa unsa pa kahalang sa suka. Buhit man jud jay. Piti-piti Yammers kayo ang kuan man gud mo yung daba ang sakto ra kay may kamatis, nice halang. Kaon man ni suka lubi. Hindi mo mukhaan na ng kuan. Mga kuan na suka. At suka lubi kay ang pamaak. Nya mukhaan sa kusa kanang yang sumpay gid ba. Balas-balas naman. Basta daganan sa nakong bahaw kay pahurot naman dapat ay usa dako. Yammers. Food trip ta dire. Init karon summer, yakto kay dagat. Food trip sa angers.